pa ka aron ingnon nga Kristiyano. Posible ba ang mga relihiyosong kasinatian sa bisag wala ang presensya ni Jesus sa simbahan? Siyempre, oo. Ang mga dili Kristohanon usab makasinati og mga relihiyosong kasinatian sama sa mga Kristohano. Bisag wala si Jesus, makalihok ka pinaagi sa wali, ug bisag wala si Jesus, makatestimonya ka bahin sa Ginoo. Makaampo ka na wala si Jesus, ug panagsa, makadungog ka sa tingog sa Ginoo. Makatudlo ka sa Biblia na wala si Jesus sa imong kasing-kasing, ug makapropeseya ka na wala si Jesus. Kinahanglan nimo mahinumduman nga kadtong gisimba ni Cain ang Ginoo, nakadungog siya sa tingog sa Ginoo. Ug si Judas Iscariote sab nakig-istoryahanay kay Jesus kada adlaw. Klaro kaayo nga ang mga relihiyosong kasinatian kay usa ka panalangin nga nasinati sa mga tinuod nga Kristohano. Apan dili ka na prueba na tinuod ka nga Kristohano. Si Jesus miingon, ug kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Lucas 14:27. Gusto ba nimo maangkon ang imong kinabuhi pinaagi kay Jesus? O gusto ba nimo itugyan imong kinabuhi pinaagi kay Jesus? Kinahanglan nato mubarog sa pagkadisipulo ni Jesus kaysa sa pagpangayo og mga relihiyosong mga kasinatian. Is a religious experience possible without Jesus' presence in the church? Of course. Non-Christians also can have the same religious experience as Christians. Without Jesus, you can be moved by the sermon, and without Jesus, you can testify about God. You can pray without Jesus, and sometimes you can hear the voice of God. You can teach the Bible without Jesus in your hearts anyhow, and you can prophesy without him. You must remember that when Cain worshipped God, he heard God's voice, and Judas Iscariot also shared words with Jesus every day. Clearly, religious experience is a blessing that true Christians can also experience, but it does not prove that you are a true Christian. Jesus said, "Whoever does not bear his own cross and comes after me cannot be my disciple." Luke 14:27. Do you want to gain your life through Jesus, or are you willing to give up your life through Jesus? We must stand before the discipleship of Jesus rather than ask for a religious experience. 명목상 기독교인. 교회에서 예수님 없이도 종교적 체험이 가능한가? 물론입니다. 그리스도인이 아닌 사람도 그리스도인과 똑같이 종교적 체험을 할 수 있습니다. 예수님 없이도 설교에 감동할 수 있고, 예수님 없이도 하나님에 대해 간증할 수 있습니다. 예수님 없이도 기도할 수 있고, 때로는 하나님의 음성을 들을 수도 있습니다. 얼마든지 예수님 없이도 성경을 가르칠 수 있고, 예수님 없이도 예언할 수 있습니다. 가인도 예배를 드리며 하나님의 음성을 들었고, 가룟 유다도 매일매일 예수님과 대화했다라는 것을 잊어서는 안 됩니다. 분명히 종교적 체험은 진정한 기독교인들이 경험할 수 있는 축복이지만, 그렇다고 그것이 진정한 그리스도인임을 증명하는 증거는 되지 못합니다. 예수님은 누가복음 14장 27절에서 이렇게 말씀하십니다. 누구든지 자기 십자가를 지고 나를 따르지 않는 자도 능히 내 제자가 되지 못하리라. 예수님을 통해 자신의 삶을 얻고자 하십니까? 아니면 예수님을 통해 자신의 삶을 버리고자 하십니까? 우리는
종교적 체험보다 예수님의 제자도 앞에 서야 합니다.